Gumikan sa kakabus, adunay daghang problema nga motumaw sa usa ka pamilya ug usab sa nasod. Sama pananglit sa kapakyas sa libuan ka mga Pilipino, pagkabot og maayong edukasyon ug ang grabeng kalisod nga masinati sa pamilya panahon nga adunay masakit nga way ikapatambal. Tungod sa kakabus, mga tiyan nagkutoy sa kagutom. Minilyon ka Pilipino ang way balay ug mas daghan pagayod ang way klarong trabaho. Tungod sa kakabus, mga ginikanan na pugos pagbiya sa ilang mga anak aron manimpad sa ubang dapit. Mga batan-on na sugamak sa bisyo. Mga pamilya nagkabuak-buak, ang ilang mga damgo, pakyas. Sa bahin sa nasod, ang kakabus mo'y hinungdan sa nag-anam kataas nga kriminalidad ug sa pagtumaw sa rebelyon sa ubang dapit. Dinhi sa Pilipinas, gibana-banang 23.1 million Filipinos ang maglisod pagpalit sa ilang mga panginahanglan nga naglakip sa pagkaon matag adlaw. Ang simbahang Katoliko nagdasig sa iyang mga sakop sa pagpaambit sa ilang gasa ngadto sa mga nanginahanglan. Gipahinumduman ang mga Katoliko sa Ebanghelyo ni Mateo. Pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, hangupa ug pasaka ang dumuluong, hatagi ug bisti ang hubo, duawa ang masakiton ug mga binilanggo. Kay ang Dios nagaingon nga kung buhaton kini nato ngadto sa usa sa mga labing gagmay niyang igsuon, gibuhat usab nato kini sa Dios. Dinhi sa Balay Samaritano, usa ka homeless shelter sa Maydan Mabini, siyudad sa Sugbo, usa ka gatos ka mga street children ug 50 ka mga elderly nga naglaroy-laroy sa kadalanan ang giamuma matag adlaw sa mga madre ug sa ilang mga volunteers. Balay Samaritano came as an idea based on the gospel of the Good Samaritan. We started simple with the so-called nutritional enhancement activities, I would say. The SVD fathers and brothers were catering to the children on the streets and the elderly, and they felt a need to really regularly provide some food for those people. We are following the spirituality of Good Samaritan, which is to attend to all the people on the sidewalks and never to pass by any person, any child, any family, any elderly, and to connect them with somebody who can provide more holistic care for them. And we are many times accused of doling out, but you know, children were always doled out by our parents until we were able to take responsibility for our own lives. And if we would not have been, then perhaps we will not also be able to take care of ourselves. So we are trying to make our society understand also that there is a time when we need to feed the malnourished child, that we need to forgive, as Jesus said so many times. Nagsugod ko og trabaho diri sa Balay Samaritano kay November 2011. Naadyoy mga kalisdanan no sa ako ang pagpanrabaho dinhi, especially nga ang ako ang ma-encounter nga mga kids, lain-lain og batasan no. Kay of course, lain-lain man pud ang ilahang gigikanan. Kinahanglan jud nga mangita jud mi kanang mga strategies kung unsaon to nga mga bata. Pag open pa lang yun diri sa Balay Samaritano, usan ako sa mga bata nga ilahang gi-cater. Nagpuyo kog dan like 11 years old ko, ako ra isa. So, mao na padpad mi diri sa Balay Samaritano. Blessing gulo ni. Pag na lang nga, pwede ka maligo, pwede ka makakaon og paniud to. At the same time, na mga informal classes like tutorials, na klase-klase. So, ako ang pinakaunang bata nga gipapuyo ni Sister Dre, which is stay in. Till such time, nidaghan. Naglantaw na dito si sister nga, usa ko sa mahimong teacher dali para at least makita sa mga bata nga dili day imposible. Naka-remember ko one time, nakasugat ko og tao, nana siya nga, sa dalan na kagipanganak, sa dalan na kamudak ko, sa dalan na po ka mamatay, which is nakanak ko nga, no, di ko musugot nga yung unana ra. Gigamit ko na ko nga inspiration nga, motivation nga. I would like the people to know that Balay Samaritano is a home for those who do not have home.
that anybody can come here at any time. So come and visit us, and we want to introduce something new, the unconditional love, the forgiveness, the compassion. And I can see, I always say, if the goodness and kindness doesn't change the person, nothing will.